Murag nigana na pud akong utok ron ba. Murag lami kay buibuhat og swimming pool. Asa ka nindot butangan og swimming pool diri, ano? Ay, dira na lang sa unahan oh, kay nay bunbon. Induta buhatan diri swimming pool oy. Peaceful kay ba? Unya bugnaw pa jud kaayo. Sakto pud kay ba kay summer na, nindot ipabugnaw. So karon, magbuhat na kog swimming pool para naa pud ko'y lingaw ba. Magsugod na kog kalot be. La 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 la. Ay, dirian na lang ko bay. Bob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Hiya sa mga bato diri oy, pero di jud ko mo surrender para makahimo lang kog swimming pool. Laban lang para makahimo kog swimming pool. Makaligo pa jud ko. Kapuya jud mahimog swimming pool oy. Dili jud lalim ba? Pero sige lang, padayon gyapon. Bob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants, SpongeBob. Aw, murag hapit na jud ko makahimog swimming pool ani ba? Bahalag dugay, basta trust the process lang. Ay, salamat. Hapit na jud mahuman ako swimming pool bay. Napurma na bay, tama naman siguro ni kalawmon bay. Distingan daw kunig butang og tubig be. Yabu na day kuni bay. Eh, murag na kulang ani ba? Mahubas man ang tubig bay. Nge, may useless ra ako paghimog swimming pool ug muhubas sa day. Pero di ko mosugot. Pangitaan ako ning paagi. Unsa kay maayo buhaton ani ha? Ay, tama. Nakakita ko sa video. Nga naman to ibutang. Murag silupin man siguro to. Ay, lagi. Silupin lagi to. Right tag yun ako. Oy. Pero taysa, asa man kumanguwag silupin? Ay, ilaman nung Jeprox di kumanguwag silupin. Kay daghan to silang silupin dito ba? Uy, tuara, silupin. Sakto yun na himog swimming pool ba? Eh, kuwaon dek ko ni be. Wa man siguro ni tag-iya. Tuy! Unsaon man na nimo ako silupin? Eh, cool. Ito bataa ka ba? Sige ra kag pangawat re sa akong area. Katong niagi down, karon silupin na pod. Putik ka man. Ayaw call, ayaw call, ayaw call. Balik dire kay latuson ti kang buanga ka. May gani, wala jud ko nadakpan ni Manong Jeprox bay. Kung nadakpan to ato, mamunal ra biya to. Pero impas ya silupin ay, unsaon man, siya ra may nay balay diri ah. Pero unsaon ta man, siya ra may balay na dool sa isla. Pare Manong Jeprox, gikuha jud nako imong silupin. SpongeBob SquarePants, SpongeBob. Taysa, unsaon gyud to bay, anawon man siguro to. Pero sige lang, ako na ning ihanig para mabutngan na nakog tubig. La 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 la. Dili na siguro ni mahurot ang tubig ani, kay naa na man silupin. Butngan na nako nig tubig be para makaswimming na ko ba, kay init na kayo. La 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 la. Hapit na jud mapuno bay, makaswimming na jud ko ani. Tama na siguro ni, lalom naman. Puno naman nig tubig, murag goats na liguan ba. Apoy man day maghimog swimming pool no, pero worth it bansad, maligo na ko bay. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Wow, kanindot ay kabugna. Wow! Wow, ka-refreshing oy. SpongeBob SquarePants, SpongeBob SquarePants. Duta jud na ta swimming pool oy. Kay makaligo gyud ta ba? Refreshing kayo, oh. Bugna pa jud kay tubig bay. Woo! Pa jud kay bay oh. Ah, kagara oy. Pero tay sa mura mag-init diring dapita, murag bantang ra kay sa saan ba? Butangan na lang ako nig pandong be. Baas na siguro na ihimog pandong bay. Kay murag init kay ba, masanborn jud akong lawas ani. Tan-awon na ako ni ug unsa kanindot akong gihimo. Unbelievable kay ni ba? Buhaton na na akong atop be. Tama na ni. Ugsok tanin akong kahoy. La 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 la. Charan! Nahuman ra gyud akong swimming pool. Salamat. Dili na jud ko mainot tanan ni bay. Landong na, bugnaw pa. Refreshing. Maligo na kog tiwas be, kay plaster ra kay di ba? Nahuman ra gyud, wa na ni init. Maligo na ko be. Yay! Nahuman na gyud ang swimming pool bay. Napa jud ato. Dito day kayo na swimming pool no? Kay di na ta mag-entrance ba? Nindot pa jud ni akong gibuhat. Kay di na mag-entrance. Pwede ba ko mag-overnight og everyday magniliguay? Matagbaw jud ko anig maayo ba kay wa ko'y kalaban. Pero tay sa giguba biya to ni Arke akong balay-balay gahapon no. Pero wala na lagi siya karon. Ting klase man ron, eskwela man to oy. Maligo na ko be. Maligo na ko bay. Ay sa, murag gutom naman bay, lami na kay sa masima ba. Magkuha sa kong pagkaon sa balay bay, basig napay pagkaon dito. La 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 la. Hala, kinsa man ang swimming pool oh? Napadyo ato. Hala, nindutan oy. Bright na sa naghimo ana oy. Murag lami iligo diya ba? Kay init mo kayong panahon. Kani, kay sumol naman kayo sa sapa. Pa swimming pool na punta. Murag wala naman siguro nagbantay diri ah. Liguan be. Uy, taysa murag mabaw ra man kaayo bay. Dugangan guro na ako nig tubig no. Para nindot jud kay akong ligo-ligo pa. Dugangan na lang ako nig tubig. Ay, nakakuha na jud kog tubig pait sa siguro ni. Iyabo na nako ni be. Pait sa ni lawom na kayo. Maligo na ko be. Sponge, Square, Sponge, Square, Sponge, Square. Ligo na ko. Ni aning swimming pala. Laina sa balay oy, wa jud ko gibanlag pagkaon kabalong gutom. Sayo man kay nang lakaw ang mga tao sa balay oy, kay way pulos wa pa jud ko gibili na igsudan. Taysa, kinsa man to? Ay! Ay! Ngano naman ka diha? Ah! Bek! Ngano naman ka dire? Ako wa man swimming pool. Lain sad. Ay mo na ini. Paliguas ako ha. Eh, kapoy magaling buhat tanan nga ikaw rin makipaghimulos. Unsaon ang puna nimo? Basig gubo na puna nimo ha? Ah, dili oy. Unsaon man rin ako? Kani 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 kani. Oh, kakitog daw oy. Ay, ate ka, kanong giiyan man ani mo? Oy, nakaihi day ko. Ay, ate juga bata ka ba ikaw na tigubana? Ago biya kayo pagkalot ana. Eh, Ay ako day Berg.